Maing buntag sa tanan. Thank you kaayo no nga naagihapon mo karon. Nagsubaybay sa ato ang pagbasa sa Biblia. So karon naa nato sa Exodus. So kung basahon ang intro and then sa chapter 1 dayon magsugod no. Kay aron mabaluan nato kung unsa ni siya nga libro no. Okay, so atong sugdan ingon diri pasiuna no. So sa Exodus na ta igsuon. Thank you kaayo no. Oh, before ta magpadayon, magampo sa daeta, hapit ko nakalimot, no? Magampo sa ta karong giyahan ta sa Ginoo. Hallelujah, hallelujah. Blessed be your name, God. Salamat kay Ginoo. Nining takna Ginoo nga makapadayon sa pagbasa sa imong pulong. Lord, ikaw among ginaawhag nga mamuhat sa mga matag usa kasing-kasing. Tabangi kami, Lord, nga masintro ang among hunaw kasing-kasing diha kanimo. Og tabangi kami Ginoo nga among matun-an sa imong pulong, mahitisok kani sa among alimpatakan og amo kining ma-apply Lord sa among matag adlaw nga pagkinabuhi. Nga mahimo namo ning gabayan Ginoo. Lord, tabangi kami nga makapahimuot kami kanimo Ginoo sa matag adlaw. Dalaygon ikaw sa walay katapusan. Lord, I pray nga imong balang espiritu mamuhat sa kinasuluran sa among kasing-kasing Ginoo. Nga kung naay mga butang diha Ginoo nga kailangan i-correct Lord, kami willing Ginoo nga magpa-correct sa pinaagi sa imong pulong o God ng imong palang espiritu mamuhat gayud. So thank you kaayo Lord, dalaygon ikaw among ginaimbitahan nga sa among pagpadayon Ginoo, ikaw mamuhat sa among taliwala. Pinagi sa ngalan Jesus kining tanan akong ginaampo. Amen og amen. Okay, so igsuon atong sugdan. So nanata sa libro sa Exodus, no? Ngandiri pasiuna. Okay, pasiuna. Ang pulong nga Exodus nagkahulugan og pagbiya, no? So, pagbiya, ang Exodus is pagbiya. Ug may kalabutan kini sa labing mahinungdanong hitabo sa kaysaysayan sa Israel nga gihisgutan ni ining maong basahon. Ang pagbiya sa katawhan sa Israel gikan sa Ehipto, diin naulipon sila. Ang basahon nabahin sa upat. Una, ang pagpagawas sa mga Hebreo gikan sa kaulipnan. Ikaduha, ang ilang panaw paingon sa bukid sa Sinai. Ikatulo, ang pakigsaad sa Dios ngadto sa iyang katawhan didto sa Sinai nga naghatag kanilag mga balaod nga may kalabutan sa kinabuhing moral. Katilingbanon og tinuohanon aron mahimong sumbanan sa ilang pagkinabuhi. Og ang ikaupat, ang pagtukod og pagpahimutang sa mga galamiton sa tulda nga alampuanan alang sa Israel og ang mga balaod bahin sa mga pari og pagsimba sa Dios. Okay, labaw sa tanan kining maong basahon naghisgot sa nahimo sa Dios sa dihang gipagawas niya ang iyang naulipong katawhan o gitukod niya kini nga usa ka nasod nga may paglaom alang sa kaugmaon. Ang labing mahinungdanong tawo nga gihisgutan sa maong basahon mao si Moises, ang tawo nga gipili sa Dios nga maoy mangulo sa iyang katawhan gikan sa Ehipto. Ang bahin sa maong basahon nga nailhan gayud pag-ayo sa tanan mao ang listahan sa napulo ka sugo nga anaa sa ikapitulo 20. So, ang nahisulat ni ining basahona, ang mga Israelita gipagawas sa Ehipto gikan sa chapter 1 hangtod chapter 15. Okay, mga ulipon didto sa Ehipto. Okay, sa chapter 1, 1 to 22. Pagkataw og pagkabatan-on ni Moises sa chapter 2 o hangtod for chapter 4. Si Moises og si Aaron nakigbisog sa hari sa Ehipto, chapter 5 hangtod sa chapter 11. Ang pagsaylo og ang paggawas sa mga Israelita gikan sa Ehipto sa chapter 12 hangtod chapter 15. Gikan sa dagat nga pula ngadto sa bukid sa Sinai, chapter 15 to 18. Okay. Ang balaod ug ang kasabutan, chapter 19 to 24.
ang tulda sa kasabutan ug mga pahimangno alang sa pagsimba, chapter 25 to chapter 40. So taas-taas pod ang medyo dili ra kay siya taas compare sa Genesis, kay ang Genesis chapter 50 man no ka chapters. Ang Exodo is chapter 40 ra siguro siya, kay ang 40 ra man ang gibutang na rin no. So atong sugdan igsoon chapter 1 na ta no. So mauto siya ang pasiuna or introduction sa Exodo kung unsa ang isulti or unsa ang naa sa sulod ani nga libro sa Exodo. Okay, so chapter 1 verse 1. Okay. Mao kini ang mga anak nga lalaki ni Jacob nga mikuyog kaniya uban ang ilang tagsa-tagsa kabanay sa pag-adto gikan sa Ehipto. Pag-adto niya ang tagsa-tagsa kabanay sa pag-adto niya sa Ehipto. Kay gikan man sila sa Kanaan, di ba? So pag-adto niya ang Ehipto mao ni iyang mga kuyog. Verse 2, si Ruben, si Simeon, si Levi, si Judah, si Issachar, si Zabulon, si Benjamin, si Dan, si Naphtali, si Gad o si Aser. Muna iyang mga anak, no? Mga anak. Okay, so padayon ta verse 5, ang tanang kaliwat ni Jacob miabot og sitinta kini adtong higayuna didto na si Jose sa Ehipto, di ba? Kay siya may agiadto didto no. Verse 6, unya namatay si Jose og ang iyang mga igsuon ingon man ang tanan ni adtong kaliwata. Apan midaghan og nahimong gamhanan ang mga Israelita og nalukop ang Ehipto kanila. No, nanaghan sila pag-ayo pero wala na ang mga igsuon ni Jose, wala na tong iyang mga original nga katong bless bitaw ni Paraon, no nga dahil na sila sa pinakamaayo nga yuta. So wala na sila, nangamatay na sila. Okay, verse 8, unya may bag-ong hari sa Ehipto nga wala masayod bahin kang Jose. So wala sila history about kang Jose, no? Wala na lista. Okay, verse 9. Miingon siya sa iyang katawhan, tan-awan ninyo, daghan na kaayo ang mga Israelita, ug mas gamhanan na sila kay kanato. Verse 10. Busa mangita kitag paagi aron dili magkadugang ang ilang gidaghanon kay tingali unyag sa panahon sa gubat mutipon sila sa atong mga kaaway ug makigbatok kanato ug unya mobiya sa nasod. So nahadlok sila nga mag-people power ang mga Israelita, no? Nya mo hawa sa ilang lugar, hawa na sila sa lugoon. Kay verse 11, busa gibutangan nilag mga kapatas ang mga Israelita aron pugson sila pagpatrabaho sa bugat nga buluhaton. Siguro kining kapatas dili kay nako siya masabtan pero mo siguro ning kana bitong gwardiya nga para mo trabaho gyud ang tao dili magpahulay-hulay ba no? Siguro gigwardyahan no? Ang matag usa gibutangan nilag kapatas o gibutangan siguro sila gwardiya aron pugson sila pagpatrabaho no. Okay, gitukod sa mga Israelita alang sa hari sa Ehipto ang mga syudad sa Pitom o Rameses aron himuong tigumanan sa mga pagkaon. Verse 12, apan sa diha nga mas gidaog-daog sila sa mga Ehiptohanon, misamot hinuog kadaghan ang mga Israelita og nakatag pag-ayo sa nasod. Maoy hinungdan nga nangahadlok ang mga Ehiptohanon. So nangahadlok jud ay ang mga Ehiptohanon kay nanaghan na sila pag-ayo, no? Okay. Verse 13. Busa giulipon sila sa mga Ehiptohanon o gipaantos sa bugat nga trabaho. Gilisod-lisod sila pag-ayo sa ilang pagpuyo pinaagi sa paghimo kanila nga tighimog tisa og gipatrabaho sila sa tanang matang sa lisod nga trabaho sa walay kukaluoy. So grabe ang ilang murag gi-torture sila sa pagpatrabaho, walay undang-undang no. Verse 15. Unya giingnan sa hari sa Ehipto si Sipra og si Pua ang mga mananabang nga Hebreo. Inig panabang ninyo sa mga babaeng Hebreo, patya ang bata kung lalaki, apan kung babay, tuguti nga mabuhi. Apan nahadlok sa Dios ang mga mananabang, busa wala nila tumana ang gisugo sa hari.
gitugutan hinuon nila nga mabuhi ang mga batang lalaki. Unya gipatawag sila sa hari o gipangutana, nganong wala man ninyo patya ang mga batang lalaki? So natingala ang hari, no, nganong wala man gipatay, no? So verse 19, mitubag sila. Ang mga babaeng Hebro dili sama sa mga babaeng Ehiptohanon. Dali kaayo silang mga anak og mahimugso na ang bata sa dili pa kami moabot. Kay 20 to 21, tungod kay ang mga mananabang mahadlukon man sa Dios, ang Dios naluoy kanila og gihatagan silag mga anak, no? Pag mahinadlukon ta sa Ginoo, ang Dios maluoy di ay, no? Maluluyon man jud ang Ginoo, di ba? Nya gihatagan silag mga anak, no? Og ang mga Israelita nagpadayon sa pagsanay og nahimong gamhanan. Kay verse 22, unya gisugo sa hari sa Ehipto ang tanan niyang katawhan. Itambog ngadto sa suba sa Nilo ang tanang batang lalaki nga Hebrew nga bag-ong nataw apan ayaw iapil ang mga batang babayi. Okay, so mo ang chapter 1 igsoon. So atong padayunon ang chapter 2. Okay, muna ni ang pagkatao ni Moises. Okay, chapter 2. Usa ka lalaki sa banay ni Levi naminyo sa usa ka babay sa mao gihapong banay. Namabdos ang asawa og nanganak og batang lalaki. Sa dihang nakita niya nga gwapo ang bata, gitaguan niya kini sulod sa 3 ka bulan. Okay, di ba ipatambog man ang mga batang lalaki, so iyang gitaguan ang iyang anak, no? Kay gwapo, no? Okay, so verse 3. Apan sa dihang dili na gayud mahimo ang pagtago kaniya, gikuha niya ang usa ka basket nga hinimo gikan sa mga bugang og gibulit kini niyag aspalto. Okay. So, gisulod niya sa basket ang bata o gibutang kini sa kasagbutan daplin sa suba. Verse 4. Ang igsoong babay sa bata nagtindog sa layo-layo aron pagtan-aw unsay mahitabo sa bata. Okay, verse 5. Niadtong higayuna ang babaeng anak sa hari sa Ehipto miadto sa suba aron maligo. Oh, so sa suba sila pud maligo, no? Kay di ba sa bukid suba man na to ang liguan pud sa una, di ba? Karon na mga gripo, pero sa una sa suba ba pud, no? Okay, so adto siya naligo sa suba aron kay niadtong higayuna ang babaeng anak sa hari sa Ehipto miadto sa suba aron maligo. Samtang ang mga sulugoon niya naglakaw-lakaw daplin sa suba, no? Nagigordyahan siya. Unya nakita sa prinsesa ang basket dito sa kasagbutan o gisugo niya ang iyang ulipong babay sa pagkuha niini. Sa dihang giablihan sa prinsesa ang basket, nakita niya ang bata nga naghilak. Naluoy siya sa bata og miingon. Usa gayud kini sa mga batang Hebreo. Unya nangutana kaniya ang isuong babay sa bata. Okay, so verse 7 na ta. Magkuha ba ako og usa ka Hebrew nga inahan aron maoy mo pasuso sa bata alang kanimo? No, so ang igsuon ni sa bata, no? Ang prinsesa mitubag, lakaw pagkuha. Milakaw ang batang babayi og gitawag niya ang inahan sa bata. Mura rag kuan di ba kanang grabe ang kanang kuan sa Ginoo pagpamuhat ba, no? Verse 9, giingnan sa prinsesa ang inahan sa bata. Dad-a kining bataa og atimanas siya og suhulan ko ikaw. Ihagot tong kaugalingong anak unya. So siya mag-atiman unya suhulan pag siya sa prinsesa, no? So na safe na yang anak nga napagyoy additional nga suhol, no? Sa gikan sa prinsesa. So yung anak ang pabor sa Ginoo. Busa gidala sa babay ang bata og gialimahan. Verse 10. Sa pagkadako na sa bata, gidala siya sa iyang inahan ngadto sa prinsesa. Giisip sa prinsesa ang bata nga iyang kaugalingong anak. Miingon siya, gikuha ko siya sa tubig, busa ang bata ginganlan niyag Moises. Okay, verse 11. Usa ka adlaw ni ana, sa dako na si Moises, miduaw siya sa iyang katawhan ug nakita niya nga gipugos sila sa pagpabuhat sa bugat nga trabaho.
Unya nakita niya ang usa ka Hebrew nga gikulata sa usa ka Ehiptohanon. So verse 12, milingi-lingi si Moises sa palibot niya og sa dihang wala siya laing nakita, gipatay niya ang Ehiptohanon o gilubong niya sa balas. Verse 13, pagkasunod adlaw, mibalik siya og nakita niya ang duha ka Hebreo nga nag-away. Giingnan niya kadtong sad-an. Nganong imo mang gibunalan ang imong kadugo? No? Nagunay ang mga Hebrehanon. Verse 14, ang tao mitubag, unsay katungod mo sa pagmando o paghusay kanamo? Grabe mo tubag po, no? Patyon mo ba sa bako sama sa imong pagpatay sa Ehiptohanon? Nahadlok si Moises og miingon sa iyang kaugalingon, nasayo di ay ang mga tao sa akong gihimo. Verse 15, sa pagkasayod niini sa hari sa Ehipto, buot niyang patyon si Moises apan mikagyaw or milakaw si Moises or milaya si Moises ngadto sa yuta sa Midian og mipuyo didto. Milingkod siya duol sa usa ka atabay. Ang pari sa Midian may 7 ka anak nga babayi. Niadtong higayuna miadto sila sa atabay aron pagkalos og tubig. Gipuno nila ang mga paimnanan sa mga karnero ug sa mga kanding sa ilang amahan. Verse 17, apan dihay miabot nga mga magbalantay sa karnero og giabog sila apan gitabangan sila ni Moises og gihatagag tubig ang ilang mga hayop. Verse 18, sa pagbalik nila ngadto sa ilang amahan nga si Jethro, nangutana siya kanila, nganong sayuman kamo karon nga nahiuli? Sila mitubag, usa ka Ehiptohanon ang nanalipod kanamo gikan sa mga magbalantay sa karnero. Siya pagani ang mikalos og tubig alang kanamo o gipainom niya ang mga hayop. Nangutana si Jethro sa iyang mga anak, hain man siya. Nganong gibiyaan man ninyo siya didto? Adtua siya og paanhiya dinhi aron mukaon uban kanato. So tagaan niya og kanang murag reward, no, kay gitabangan man iyang mga anak. So pakaunon niya dito silang balay. Verse 21, busa mihukom si Moises sa pagpuyo didto og gipaasawa ni Jethro kaniya ang iyang anak nga si Sipora. Unya nanganak si Sipora sa verse 22. Og batang lalaki og ginganlan ni Moises og Gersom ang iyang anak. Kay matod pa niya, ako usa ka langyaw ni ining dapita. Okay, verse 23. Human sa taas nga panahon, namatay ang hari sa Ehipto. Ang mga Israelita nag-agulo paghihapon tungod sa kapait sa ilang pagkaulipon o pagpakitabang o nagpakitabang sila. Okay. Miabot sa Dios ang ilang mga hangyo. Verse 24, o gidungog niya ang ilang mga agulo. Gihinumduman niya ang iyang kasabutan tali kaniya o kang Abraham, kang Isaac o kang Jacob. Verse 25, nakita niya ang kapait nga kahimtang sa mga Israelita o nahingawa siya kanila. Amen, no? Nahingawa ang Ginoo sa ilahang kapait, no? Okay. So, atong hinumduman nga si Moises kaliwat ni Abraham kay na siya sa anak ni Jacob nga si Levi, no? Anak ni Levi ang mama or papa ni Moises. Okay. So, mo to siya ang chapter 2. So, napo tay panahon mga igsoon. So, lami nga to ang padayono, no? Sa chapter 3 na ta. Okay. Si Moises gitawag sa Dios. So, mauna ni nga chapter ang magsugod ang journey ni Moises kay gitawag na siya sa Ginoo karon. Okay, so atong sugdan. Verse 1, chapter 3, verse 1. Si Moises mao'y nag-atiman sa mga karnero ug mga kanding sa iyang ugangan nga si Jethro, ang pari sa Midian. Usa ni ana kaadlaw gidala niya ang mga hayop latas sa dapit nga awaaw ug miabot siya sa Sinai, no? Ang balaang bukid. Didto mipakita kaniya ang anghel sa Ginoo ingon nga usa ka
nagdilaab nga kalayo taliwala sa sampinit. Nakita ni Moises nga nagdilaab ang sampinit apan wala kini masunog. Miingon siya, nganong wala man masunog ang sampinit? Akong duulon og susihon kining katingalahang butang. Sa pagkakita sa Ginoo nga miduol siya, miingon ang Ginoo gikan sa taliwala sa kasampinitan, Moises, Moises. Mitubag siya, unsa man? Ang Dios miingon, diha ka lang kutob, ayaw na pagduol. Hubua ang imong sandalyas, kay balaan ang dapit nga imong gitindugan. Ako ang Dios sa imong amahan. Ako ang Dios ni Abraham, ni Isaac, og ni Jacob. Busa, gitabunan ni Moises ang iyang nawong kay nahadlok man siya nga mutan-aw sa Dios. Unya, miingon ang Ginoo, nakita ko ang kalisdanan sa akong katawhan didto sa Ehipto, og nadungog ko ang ilang pagpakitabang tungod sa pagdaog-daog kanila sa ilang mga agalon. Nasayod ako sa ilang mga pag-antos. Verse 8, busa, mikunsad ako aron pagluwas kanila gikan sa mga Ehiptohanon ug pagdala kanila ngadto sa usa ka maayo og dakong yuta. Tabunok kining yutaa og gipuy-an karon sa mga Kanaanhon, mga Hitihanon, mga Amorihanon, mga Peresihanon, mga Hibihanon o sa mga Jebusihanon. Nadungog ko ang mga hilak sa mga Israelita ug nakita ko kung giunsa sila pagdaog-daog sa mga Ehiptohanon. Karon ipadala ko ikaw ngadto sa hari sa Ehipto aron pagkuha sa akong katawhan gikan sa Ehipto. Apan miingon si Moises, gikan man ako, kinsa man ako nga imong paadtuon sa hari sa Ehipto aron pagkuha sa mga Israelita. Ang Dios mitubag, ubanan ko ikaw og inigdala mo na sa katawhan gawa sa Ehipto, simbahon ako ninyo dinhi niining bukira. Mao kini ang magmatuod nga gipadala ko ikaw, no? So ubanan sila sa Ginoo, no? Ingon ang Ginoo, ubanan ko ikaw. Kunya dito gyapon sila mobalik sa bungtod sa Sinai aron nga simbahon ang Ginoo. Okay, so verse 13, si Moises miingon sa Dios, kun adtuon ko ang mga Israelita og ingnan sila, ang Dios sa inyong mga katigulangan nagpadala kanako nganhi kaninyo. Og mangutana sila kanako, unsa may iyang ngalan? Unsa may akong itubag kanila? Ang Dios miingon kang Moises, ako mao ako. Ingna ang mga Israelita, siya nga nagpaila sa iyang kaugalingon nga ako mao ako, maoy nagpadala kanako nganhi kaninyo. Unya miingon usab ang Dios, kini ang isulti sa mga Israelita, si Yahweh ang Dios sa inyong mga katigulangan, ang Dios ni Abraham, ni Isaac ug ni Jacob nagpagdala kanako nganhi kaninyo. Mao kini ang ako ngalan hangtod sa kahangturan, kini ang ingalan kanako sa umaabot nga mga kaliwat. Adtua og punduka ang mga kadagkuan sa Israel og sultihi sila nga ako si Yahweh. Okay, Yahweh, no? Amen. Okay, so Yahweh, ang Dios sa inyong katigulangan, ang Dios ni Abraham, ni Isaac ug ni Jacob, mipakita kanimo nga nag-ingon. Nasayod ako ug nakita ko ang gibuhat sa mga Ehiptohanon kaninyo. Nakahukom ako pagkuha kaninyo gikan sa Ehipto. Diin gidaog-daog kamo aron dad-on ngadto sa maayo og tabunok nga yuta sa mga Kanaanhon. Mga Hitihanon, mga Amorihanon, mga Peresihanon, mga Hibihanon og sa mga Jebusihanon. Amen. Ang akong katawhan mamati kanimo. Unya uban sa mga kadagkuan sa Israel, pangadto kamo sa hari sa Ehipto og ingna siya. Si Yahweh ang Dios sa mga Hebro nagpakita kanamo. Busa tuguti in taon kami pag-adto sa disyertos sa gilayon nga 3 ka adlaw.
nga pagbaktas kay maghalad kami ngadto sa Ginoo nga among Dios. Amen. Hinuon nasayod ako nga dili gayud kamo tugutan sa hari sa Ehipto gawas kon pugson siya. Apan gamiton ko ang akong gahom og silutan ko ang Ehipto pinaagi sa mga kahibulungang butang nga buhaton ko didto. Pagkatapos ni ana tugutan kamo niya sa paggawas. Himuon ko nga tahuron kamo sa mga Ehiptohanon aron inigbiya ninyo dili kamo manglakaw nga walay dala. Ang matag babaeng Israelita mangayo og mga bisti og mga alahas nga bulawan sa plata gikan sa ilang silingang Ehiptohanon og kang bisan kinsang babaeng Ehiptohanon nga nagpuyo sa maong balay. Isulob kini ninyo sa inyong mga anak og niining paagiha makuha ninyo ang mga bahandi sa mga Ehiptohanon. Okay, so mo to ang chapter 3. So itong padayon ng chapter 4, no? Kay naapatay gamay nga time. Dili na to usikan mga igsoon, no? Kay sa verse 4 mo na ni ang gihatagan sa Dios og gahom si Moises. Gihatagan og gahom, no? Kay si Moises mitubag chapter 4 verse 1. Apan kung dili mutuo kanako ang mga Israelita ug dili sila mamati sa akong isulti kanila ug moingon hinuon, ang Ginoo wala mo pakita kanimo unsa may akong buhaton. Ang Ginoo miingon kaniya, unsa man kanang imong gikuptan? Sungkod mitubag si Moises. Ang Ginoo miingon, iitsa kana sa yuta. Busa giitsa ni Moises ang sungkod ug kini nahimong bitin. Og miatras si Moises. Unya ang Ginoo miingon kang Moises, kupti ang ikog. Busa gikuptan kini ni Moises og nahimo na usab kining sungkod. 5. Ang Ginoo miingon, buhata ang maong milagro aron motuo sila nga ang Ginoo ang Dios sa ilang katigulangan, ang Dios ni Abraham, ni Isaac ug ni Jacob mipakita kanimo. Verse 6. Unya miingon pag-usab ang Ginoo kang Moises, ibutang ang imong kamot ilalom sa imong kupo. Gituman niya kini og sa gipagawas na niya ang iyang kamot, gitaptan na kinig sakit og nagputi-puti. Miingon ang Ginoo, ibutang pagbalik ang imong kamot sa ilalom sa kupo. Gibuhat kini niya og sa pagkuha niya niini maayo na usab kini, no? Verse 8. Ang Ginoo miingon kun dili sila motuo kanimo o dili madani sa unang timailhan, motuo na sila sa ikaduha. Verse 9. Kun dili pagayod sila motuo bisan pa niining duha ka mga timailhan og dili magtagad sa imong isulti, pagkuhag tubig sa suba sa Nilo og ibubo kini sa yuta og kanang tubiga mahimong dugo. Verse 10. Si Moises miingon sa Ginoo, apan Ginoo dili ako maayong mosulti sukad pa kaniadto. Yungit ako og magkanga-kanga nga mosulti. So nagkuan siya no, nagkuan ba no, nga dili siya murag ana iyang gusto ipasabot. Verse 11, ang Ginoo miingon kaniya, kinsa may naghatag og baba sa tawo? Kinsay naghimo kaniyang bungol o amang? Kinsay naghatag kaniyag igtatanaw o naghimo kaniyang buta? Dili ba ako ang Ginoo? Busa lakaw kay tabangan ko ikaw pagsulti og tudluan ko ikaw sa imong isulti. Amen, no? So kumutuman ta sa Ginoo, tudluan ta sa Ginoo unsay isulti og tudluan na tabangan ta sa Ginoo unsaon pagsulti o tudluan po ta unsay isulti, no? Okay, so verse 13. Apan si Moises miingon, pasaylua ako Ginoo, apan kun mahimo lain-lay sugua. So ano, gusto jud siya na kanang mo ikiyas ba sa sugo sa Ginoo, no? Okay, so unsay itubag sa Ginoo? Verse 14. Nasuko ang Ginoo kang Moises og miingon,
Unsa may imong ikasulti bahin sa imong igsuon nga si Aaron ang Levita? Nasayod ako nga maayo kaayo siyang musulti. Nagpaingon na siya nganhi aron pagsugat kanimo. Malipay gayud siya pag-ayo inigkakita niya kanimo. Siya lay pasultiha sa buot mong isulti. Tabangan ko kamo sa pagsulti og sultihan ko kamo unsay inyong buhaton. So giyahan gyud siya sa Ginoo, no? Giyahan gyud maskin pag nagdili-dili si Jose gitagaan gyud siya og option nga kanang iyang igsuon mutabang, no? Okay, gamita si Aaron nga imong tigpamaba kon makigsulti ka sa mga tao. Mahisama ka sa Dios nga magtudlo kaniya unsay iyang isulti. So murag naa siya ka ng kuan sa tawag na scripted pa, no? Gikan sa Ginoo paingon kang Moses, nya si Moses mosulti kang iron mao nimo isulti, no? So naa siya kanang kuan. Dad kining sungkod og pinaagi niini paghimog mga milagro. Amen. Okay. Sa verse 18, unya mibalik si Moises ngadto kang Jethro nga iyang ugangan og miingon kaniya. Kun mahimo mobalik ako sa akong mga kabanay didto sa Ehipto aron pagsusi kun buhi pa ba sila. Og namilit si Moises kang Jethro og si Jethro miingon kaniya, lakaw og pag-ayo-ayo. Miingon ang Ginoo kang Moises didto sa Midian. Ang Ginoo didto sa Midian. Balik sa Ehipto kay nangamatay na ang tanan nga buot mupatay kanimo. Unya gikuha ni Moises ang iyang asawa ug mga anak nga lalaki ug gipasakay niya sa asno ug miadto sila sa Ehipto. Gidala niya ang sungkod nga gitugon sa Dios nga dadon niya. Verse 21, ang Ginoo miingon kang Moises, karon nga mobalik ka na sa Ehipto, himua gayod ang mga milagro at tubangan sa hari pinaagi sa gahom nga gihatag ko kanimo. So gihatagan na siya dan sa Ginoo gahom, no? Nga muhimo og mga milagro. Okay, apan pagahion ko ang iyang kasing-kasing aron dili niya buhian ang mga Israelita. Unya ingna ang hari, mao kini ang giingon sa Ginoo. Si Israel mao ang kamagulangang anak nga lalaki. Gisultihan ko ikaw nga buhian mo ang akong anak aron simbahon niya ako apan nagdumili ka. Busa patyon ko ang imong kamagulangang anak nga lalaki. Sa ilang gipahulayan sa dalan, gitagbo sa Ginoo si Moises aron unta patyon. Unya mikuha si Sipora og hait nga bato og gituli niyang iyang anak og ang panit nga iyang naabis gipahid niya sa tiil ni Moises. Miingon si Sipora, ikaw ang akong bana sa dugo. Busa wala patya sa Ginoo si Moises. Mao kining higayuna nga miingon si Sipora, ikaw ang bana sa dugo. Tungod sa gihimo nga pagtuli. Verse 27, unya ang Ginoo miingon kang Aaron, lakaw ngadto sa disyerto og sugata si Moises. Busa miadto si Aaron pagsugat kang Moises didto sa balaang bukid. Og sa nagkita na sila, gihagkan niya si Moises. Gisuginlan ni Moises si Aaron sa tanan nga gisulti kaniya sa Ginoo. Ingon man ang tanang milagro nga ipabuhat kaniya sa Ginoo. Busa milakaw si Moises o si Aaron o gitigom nila ang tanang kadagkuan sa mga Israelita. Gisuginlan sila ni Aaron sa tanang gisulti sa Ginoo kang Moises o gihimo ni Moises ang tanang milagro at tubangan sa katawhan. Mituo ang katawhan og sa nakabalita sila nga mianhi kanila ang Ginoo og nga nakita nila ang ilang pag-antos, miduko sila og misimba kaniya. Amen. Praise the Lord. So diha kutob ang chapter 4 igsoon. So karon nagkita na si Aaron og si Moses, no? Magsuon sila nga mga mga anak sa Levi ba, no? Levitihanon, no? Mga kuan sa ni Levi, anak ni Levi. Og karon igsoon, salamat kaayo nga naalang gihapon ka diha, nagpadayon sa pagsubaybay sa atoang
pagbasa sa Biblia. Igsoon, I pray nga ang Ginoo na mamuhat, no? Namuhat sa imong kasing-kasing o mamuhat pagayod. Dili lang kanimo apan sa imong tibuok panimalay. Nga ang atong pagtuog, pagsalig sa Ginoo, mas the more pagyod nga mo lalom, no? Mulalom. Nga ang gamot sa atong pagtuog, pagsalig kanang mulalom gayod nga bisan og kung anong tagbagyo dili gyud ta mo dili ta mabali or dili ta mawala sa atong pagtuog pagsalig sa Ginoo. So salamat kaayo igsoon. Ang Ginoo magapanalangin kanimo karon og sa matag adlaw nga ikaw maminaw kaniya. Dalaygon ng Dios hangtod sa sunod higayon. Amen.